Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot mahitungod sa sambingay sa magpupugas nga nagsabwag og binhi sa klase-klase nga yuta. Kung atong hinuklugan og laktudon o mubon og istorya, ang magpupugas mao ang Dios. Ang binhi mao ang pulong sa Dios, ang balaang pulong. Ang yuta mao ang atong klase-klaseng mga kasing-kasing. Ang binhi o ang pulong sa Dios nga nasabwag diha sa daplin sa dalan, sa kabatuan, sa tunukon, mao kini ang atong mga klase-klaseng kasing-kasing nga mga tao. May mga kasing-kasing nga may mabaw ug huyang nga pagtuo. Buti pasabot diha sa ilang kinabuhi wala nituhop ang pulong sa Dios. Mga tao nga dali maglagot, masuko, mapungot, dali mabalaka, matintal, dali matay og ang pagtuo. Nga diha sa pagsuway og mga problema sa kinabuhi, mulayo o mangluo dayon sa Ginoo. Pero sa laing bahin aduna usab binhi o pulong sa Dios nga nasabwag sa maayong yuta, kung diin kining maong binhi muturok og mahimong mabungahon. Buti pasabot ang kasing-kasing sa mga tao nga abli ug andam nga mamati sa pulong sa Dios. Mga tao nga adunay hataas nga pagtagad ug gatuman gayod sa mga sugo sa simbahan ug sugo sa Ginoo. Kini nga mga tao adunay kasing-kasing nga mapaubsanon, malipayon ug malaumon. Dili gayod matay og nilang pagtuo sa Dios luyo sa mga problema o pagsuway sa kinabuhi.